Hello, daghang salamat kaninyong tanan din na sa BJMP. Kumusta kamo din na sa Giholngan City? Hinaot pa unta nga ang Dios magauban kaninyong tanan karon. Sa akong pagsulti nga dako na akong kalipay nga kita magkauban kada semana. Og magpasalamat pugog dako sa mga tawo nga mitabang karon. Kay kung walay mo tabang, wala usab ko'y mahimo. So daghang salamat sa tanan nga gitabang. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang atong Ginoo nga magauban kanato karon. Atong iduko ang atong ulo ug ipiyong nato ang atong mata. Bilang respeta sa atong Ginoo, magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, nga maoy nagpadala ni Jesus dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus nga maoy nagpakamatay sa among mga sala. Sa ngalan sa Espiritu Santo nga maoy mosulod sa among kasing-kasing. Ginoo, nagapasalamat kami ni ining kahaponon nga kami gihapon magtuon sa imong pulong. Ginoo, daghang salamat nga imo kini gihatag kanamo aron nga kami matabangan sa among pagpuyo dinhi sa kalibutan. Daghang salamat nga ikaw ang unang nag-resurrect, Lord, aron usab nga kami makaadto dinha sa langit. Daghang salamat sa imong gihimo sa among kinabuhi. Hinaot pa unta nga ang imong pulong mosulod sa among kasing-kasing. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Usa kita magsugod sa atong practices, mag-review. Very short lang ang review nato karon. Sa chapter 10 sa kapitulo 10, ako lang basahon sa versikulo 29 kay usa ka to sa pinaka-importante, versikulo 29. Miingon si Jesus, ako ug ang Amahan usa ra. Unsa may gihimo dayon sa mga religious leaders, sa mga Hudiyo, mipunit sila bato. Siguro ingon ay kadako ang bato. Unsa may ilang himuon sa bato? Ilang patyon si Jesus. Nga naman, unsa may ilang nadungog ni Jesus? Nga si Jesus may claim, miingon siya nga siya ang Ginoo. So, tinuod ang isulti ni Jesus nga siya ang Ginoo. Karon mo ato kita sa atong leksyon. Sa akong pagtuon, ikaw ug ako, mamatay kita. Walay taong makaiskapo. O doon na kita yung mga funeral services, unsay atong himuon kung mamatay ang tao. Akong gilantaw, sa ubang mga nasyon, unsay ilang gihimo kung mamatay ang tao. Sa China, naay ubang party sa China karon nga sa 30,000 ka pesos. Kung naay mamatay, ilang sweldoan ang 7 ka babae nga maoy mosugod og hilak. Sila'y mosyagit, sila'y magkisi-kisi, sila'y musinggit aron nga ang mga tao muhilak usab. So gusto mo bang mo-apply ni ining trabaho? Daghan kayong gusto nga mo-hire sa inyo nga mohilak. Bisan sa panahon ni Jesus, magsuldo usab sila mga tao nga mohilak. Aron nga ang tanang mga bisita mohilak usab. Sa India, may na sila gingon nga sati. Ang sati, ang buti pasabot nila nga kung ang bana mamatay, ilang sunugon. Og ang asawa usab nga buhi pa ilang i-appeal sa pagsunog. Makaulaw kaayo kung dili siya magpakamatay. So munay lain kayong ilang lisod kayo sa mga asawa. Mas maayo nga mamatay unang asawa kaysa sa bana. Sa tribo sa Pilipinas usab, sa Northern Luzon, sa bukid dito,
kung naay mamatay, pila ka adlaw ilang ibutang ang namatay sa atubangan sa ilang balay sa pultahan. Pagkahuman og pila ka adlaw, ila kining panitan o ibutang nila ang panit dito sa ilalom sa ilang balay aron nga mo'y makaproteksyon kanila. Sa Taiwan, adunay mga party sa Taiwan nga sa funeral nila, sa dito sa ilang balay, magsweldo sila og mga exotic dancer, kanang mga sexy kaayo mga dancer, aron nga malipay ang mga tao nga nagkasakit dito, nga nagkasubo. So mag-hire sila, magsweldo sila og exotic dancer, og usab aron nga mga bad spirit, mga masama, mga dautan nga espiritu malipay usab sa naglantaw sa mga sexy mga dancer. Dito usab sa Tarlac, ako nakita nga paghuman sa lubong, dinay tigulang nga naay baso nga puno og tubig, og iya kong gibasa ang kong ulo, ang lawas nako aron nga wala ko'y sakit nga mahimo. So natingala ko dito. Napoy ubang party dito sa China na ilubong nila ang ilang ang namatay sa pinakataas gyud nga bukid aron nga duol lang sila sa langit. Sa unang panahon dito sa Ehipto, kung mamatay ang hari, ang iyang mga servant, ang mga sulugoon, ang uban niya mga sundalo, patyon usab. I-appeal dito sa lubong aron nga sa sunod nga kinabuhi aduna siya mga servants, aduna siya mga sundalo. Nganong gaistorya man ko niini. Tungod kay sa kapitulo 11, dito'y amigo ni Jesus nga si Lazaro, si Marta ug si Maria. Dito si Marta, si Lazaro, taga-amigo ni siya o taga-Bethany ni siya. Duol ni siya sa Jerusalem. Si Jesus, naghimo og milagro. Duha ka milagro na, apan kining milagro nga atong tun-an karon, kay si Lazaro patay nag-upat ka adlaw. Sigurado gyud nga ang mga tao mahibalo nga siya patay na gyud. So, kini nahitabo ni sa possible sa tunga-tunga sa December or Abril. Kay kini kay susunod nga chapter 12, usa na lang kasimana nga si Jesus ihatag na ang iyang kinabuhi. So gikan sa chapter 12 paingon sa chapter 21, usa na lang na kasimana. So very interesting. O sa atong nahibawan, kini si Marta, si Maria, naatay nahibawan may tungod nila. Di na usa ka panahon nga si Jesus may bisita nila. O si Jesus nagistorya may tungod sa gingharian sa langit. Si Maria naminaw og husto. Si Marta nga igsoon nagluto og paniudto. O nagreklamo si Marta ni Jesus. Jesus, inago na si Maria nga mutabang na ako din sa pagluto. Sige lang siyang naminaw nimo. Ang giingon ni Jesus nga, pasagdan lang nato si Maria. Kay sa buhi pa ko, mas maayo makadungog siya. Apan maayo po na ang gihimo nimo nga ikaw nagluluto. So, may baon nato sila. May baon ang usab nato nga kini si Maria. Na siya ay perfume pabango nga mahal kaayo. Iya kining gibubo sa tiil ni Jesus. O iyang gipunas, iyang gipahid ang iyang buhok. So mao ni atong nahibawan may tungod ni Jesus. O ni Maria, ni Marta. So magsugod na kita sa pagtuon. So mao to yung mga background nato. Magsugod ta sa chapter 11, verse 1, versikulo 1. May usa ka tawo nga nagsakit. Ginganan siya Lazaro nga taga Betania.
ang lungsod sa iyang mga igsoon nga si Maria o si Marta. So, kini sila mga amigo ni Jesus. Nga si Jesus kung gikan dito sa Galilee, kung muadto sa Jerusalem, posible nga muagi sila sa balay. Daghang mga tawo makaagi dinhi sa ilang balay. Gikan sa Jericho paingon sa Jerusalem, murag daplin ni sila ang ilang balay, daplin sa dalan. So daghan silang nakaila po nila si Jesus. Mao kini ang Maria nga mibuo og pahumot sa tiil sa Ginoo o gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsoon. Busa ang magsuon nga si Maria o si Marta nagpadalag balita kang Jesus nga nagsakit si Lazaro. Ang suod niyang higala. So na importante kayo nga naisulat o gamay lang balita niya sa sulat nga si Lazaro nagkasakit nga iyang amigo. Sa pagkabilita ni Jesus ni ini, miingon siya, dili siya mamatay ni ining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios o pinaagi ni ini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Sa versikulo 3, aduna kitay prinsipyo nga atong ma-apply. Sa dihang nagkasakit ang iyang igsoon, unsa may unang nahuna-hunaan nila nga makatabang? Ang ilang amigo nga si Jesus. Ikaw o ako usab sa kalisod sa atong kinabuhi, kinsa may una natong huna-hunaon? Ang atong unang huna-hunaon mao si Jesus. Wala kitay lain nga padulngan kundi ang ato lang Ginoong Jesucristo. Gimahal ni Jesus ang magsuon ni si Marta, Maria ug Lazaro. Versikulo 6, sa pagkabalita, pagkadawat ni Jesus nga si Lazaro nagsakit, nagpabilin usa siya duha ka pa kaadlaw ni adtong dapita. Usay matingala kita nga amigo niya kaayo apan nahibalo siya sa tanan nga nahitabo. Unsay nahitabo na ni Lazaro. Apan unsay gihimo ni Jesus? Nagpabilin gyapon siya duha ka adlaw. Wala din siya miadto dito nga tabangan. Versikulo 7. Unya miingon siya sa mga tinunan, mamalik kita dito sa Judea. Ang Judea mo na probinsya, kining lugar Bitanya, duol kaayo ni sa Jerusalem. Duol kaayo na sa templo. Versikulo 8, ang mga tinunan mitubag magtutudlo. Dili padugay nga ang mga tao nagtinguha pagbato kanimo nganong mobalik ka man dito. Kining bato nahadlok pud sila. Kay iyang gi-remind, iyang gipahinumduman ang atong Ginoong Jesucristo nga, hey, gusto kanilang patyon dito, nganong mobalik man ta dito? Sa dili sa tambalik. Murag nahadlok sila nga unsay may tabo niya. Versikulo 9, si Jesus miingon, may 12 katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ang tawo nga maglakaw sa adlaw, dako dili madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabi, madagma siya kay ngit-ngit man. Unsa may buti pasabot ni Jesus niini? Nga miingon siya nga may 12 kataknang usa ka adlaw, dili ba naglantaw siya sa panahon sa iyang nagsulti siya mahitungod sa iyang kinabuhi nga duol na niyang ihatag ang iyang kinabuhi tungod sa atong mga sala. Miingon siya, kinahanglan nga ang akong himuon gyud kay duol na akong mamatay. Gisulti ni Jesus ug midugang pagyud siya pag-ingon, ang atong higala nga si Lazaro natulog apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Interesting. Natulog, pukaw niya.
Versikulo 12. Ang mga tinunan mitubag, kung natulog lamang siya, Ginoo, mamaayo siya. So mo nilang paglantaw nga natulog nganong muadto man ta didto. Muadto ta sa Betanya, posibleng patyon ta batuhon ta didto. Kung natulog lang, pukawon lang na. Versikulo 13. Ang buot ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na. Apan abi nila og si Jesus naghisgot og natural lang nga natulog. Kay sa ilang panahon kung nay moingon nga natulog si Rugrason o natulog, usay ang buot ipasabot nga namatay na. So giklaro ni Jesus nga namatay na. Busa gisultihan sila ni Jesus, so walay lipod-lipod, patay na si Lazaro. Apang tungod kaninyo, adunay rason di ay. Tungod kaninyo, nalipay ako. O nganong malipay man si Jesus, nga namatay ang iyang igso, namatay ang iyang amigo, ang iyang higala. Mingi sa tungod ninyong mga disipulo. Nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo. So kini di ay nga kining milagro para di ay ni usab sa mga disipulo nga iya nang biyaan. Gusto ni Jesus nga sila mutuo musalig kaniya. Daghang mga milagrong gihimo ni Jesus sa duha ka tuig o sa duol tulo ka tuig daghan. Apan kini ang pinakakatapusan niyang milagro nga adunay purpose. Otro ng versikulo 15, apan tungod kaninyo nalipay ako. So adunay kalipay di ay say nahitabo. Dili day tanan nga mga kalisod sa kinabuhi dili it's not bad. Pero aduna day kalipay gihapon. Adunay maayong mahitabo sa mga peligro, sa mga kalisod sa kinabuhi. Versikulo 16, si Tomas nga ginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinunan. Manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron muhatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya. Akin sa man si Tomas. Mura siya isog ang iyang reaction ani nga kita magpakamatay. Nga kitang tanan muuban kita. Hay man nato mahibaw ni si Tomas. Ato ning mahibawan nga si Jesus dinay sa pagkamatay ni Jesus o ang mga tinun-an nakakita ni Jesus. Ang ubang tinun-an miingon ni Tomas, nakita namo si Jesus. Nabuhi siya. Ingon siya, dili ko mutuo. Kung dili nako makita ang samad, ang tanan, dili ko mutuo. Mao ni si Tomas. Versikulo 17. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa sulod sa lubnganan. Upaon sa may tabo sa tao sa upat na kaadlaw nga namatay. Sa pagkamatay niya, niya ng mga pila ka minuto, ang iyang kasing-kasing muhunong na. Ang pagbomba sa dugo nga mag-circular sa lawas, muhunong na usab. Ang tanan nga mga parte sa lawas nato mamatay na kay wala na oxygen. Paghuman manigas na ta, mutigas na ta, gusto magahi na ta. Paghuman ana ang bacteria sa decay magsugod na kaon sa atong lawas. So pag mag-upat ka adlaw baho na kaita. So pag-abot nila patay na dahil si Lazaro. What do you think sa inyong paglantaw? Nahibulo ba si Jesus nini? Nganong miingon man siya nga, dili sa moadto magulat patay duha ka adlaw. Ngano man siguro? Gusto giniya nga mahibawan sa tao nga kini sigurado gyud nga patay na kaayo.
Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Pananglitan sa pag-adto namo, kung gikan ka sa bukid sa Olibo, imong tan-awon ang Jerusalem, sa likod nimo maong Betania. Versikulo 19, ug daghan ang mga Hudiyo nga miduaw kang Marta o kang Maria aron pagduyog sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsuon. So, daghang nakahibalo nila ni Marta, ni Maria. Daghang silang mga amigo kaila. So, ang mga Hudiyo sa parihanig Pilipinas, sa ato nga daghang mobisita. Daghang magdala po og pagkaon. Daghang pong gusto nila nga sila muhilak og husto. Aduna sila giswelduan nga muhilak, nga mudangoy-ngoy, nga musyaget. Mao ni ilang tradisyon. So daghang mga tao dito. Versikulo 20, sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Jesus, versikulo 21, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Murag gimahay niya si Jesus. Murag nasuko siya nga wala dayon si Jesus mianha. Apan mituo usab siya ni Jesus. Kay miingon siya kung di na pa si Jesus, wala untay may tabo siyang igsoon. Apan murag iyang gimahay ni Jesus. Mao na si Marta, versikulo 22, hinuon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayon. So dako ang pagtuo, pagsalig niya kang Jesus. Mao ba na inyong pagsalig usab sa atong Ginoong Hesukristo? Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Unsa man siguro feeling, unsa may gibuha, unsa may sa pagkadungog niya, unsa man siguro feeling gibati niya. Nga mabuhi ang iyang igsuon. Bisag upat na kadong namatay. Sa 24, siya mitubag. Nahibulo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ang iyang paglantaw di ay sa katapusang adlaw nga kitang tanan mabanhaw. Mituo sila ni ana. Ikaw ug ako usab mabanhaw kita kung aduna kitay pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 25, og si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Wow! Encouraging kaayo nga madungog nato ni sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna bay tao dinha sa gihulngan nga moingon nga siya mao ang pagkabanhaw? Wala. Si Jesus lay miingon nga siya ang pagkabanhaw. Kung nabanhaw si Jesus, kung kita musalig kaniya, kita usab mabanhaw. So dako kay ning balita sa mga sumusunod ni Jesus. Nga dili day kita magpabilin lang kung hayon dapita. Mabanhaw. Dili di ay nga kita mamatay lang apan makaadto kita sa lugar nga gi-prepare niya. So ang pagkamatay di ay sa tao, mura ni siya promotion. Gilang pananglitan usa ka bata nga bright kayo gikan sa grade 1, kay bright kayo gi-promote siya sa grade 6. Promotion. Ikaw ako di ay nga misalig ni Jesus, adunay promotion. Dini sa yuta, i-promote kita dito sa langit. So ang kamatayon di ay sa mga Kristohanon, kalipayon. Dili di ay kita magkaguol tungod kay anaata sa usa ka lugar na. Sa 26, og ang tanan nga buhi og nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mamatay sa kinabuhi nga walay katapusan, mo na ibut ipasabot ang espirituhanon.
Pagkatapos nangutana siya ni Marta, mituo ka ba niini? Kining pangutana ni Jesus dito ni Marta, pangutana usab ni sa imuha o sa akoa. Mituo ba ka nga si Jesus ang mubanhaw kanato? Nga siya mao'y muhatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Mutuo ba mo? 27 og siya mitubag, oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Misayas manluluwas, ang anak sa Dios nga gisaad nga moanhi sa kalibutan. Mao na sa ka-reason nga gisulat ni Juan nga ikaw ug ako mosalig nga si Jesus ang Misaya, ang makalinis sa atong mga sala. Sa iyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo, malimpyuhan ang atong sala. Miingon si Jesus, mutuo ba mo ni anak? 28, human kini isulti ni Marta, mibalik siya og gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria og giingnan. Aniha ang magtutudlo og nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitundog dayon siya og midali paggula aron pagtagbo kang Hesus. Versikulo 30, si Jesus wala pa moabot sa lungsod ni ining higayuna. Dito pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. 31, ang mga tawo nga dito sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya og midali paggula. Abi nila og moadto siya sa lubong aron paghilak didto. So sila usab gustong mohilak didto. 32, miabot si Maria sa dapit diin didto si Jesus. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan o ni Jesus ug miingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Murag iyang gimahay si Jesus nga nganong nagpadugay-dugay pa ka, dili unta mamatay ang akong igsuon. So mao na sa mga stages sa naay mamatay. Ang una, ilang i-deny nga walay mahitabo. And then after that, ilang mahayon. Pero pag human ilan na pong acceptawn gyud nga mao na nahitabo. Sa pagkakita ni Jesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tawo nga mikuy kaniya, natandog siya pag-ayo ug nangupaw siya. Makita natin ang pagkakumplito nga tao ni Jesus. Nanghupaw siya, natandog siya pag-ayo. Hain man lubngan ninyo siya ibgibutang. Nangutan na si Jesus. Dali nga rin og tanawa, Ginoo, mitubag sila. Versikulo 35. Kini ang pinaka mubo kayo nga versikulo sa Bible. Og mihilak si Jesus. Malantaw ba ninyo nga si Jesus mihilak? Kung adunay mahitabo sa atong kinabuhi, si Jesus mihilak. Masubo usab siya. Sa iyang pagkatawhanon, makita nato nga siya kumplito gyud nga tao. Kay ang iyang emotion, makita nato. Tungod niini ang mga tao miingon, tanawa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban, miingon, dili ba giayo man niya ang buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? So sa mga sitwasyon, adunay duha ka epekto. Ang uban mutuo, ang uban dili. Ang uban mahayon nila. Dini sa kalibutan karon, jutay lang ang mituo ni Jesus. Ang uban dili mutuo bisag dili sa Canada, sa Amerika.
Versikulo 38. Natandog na usab ang pagbati ni Jesus ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan ini gialihag bato. Pag-adto namo dito sa Israel, nakita namo usab kining mga akoy ba nga dito nila ibutang ang ilang mga patay. Sa bato na ay mga bangag ilaning ibutang o para nga walay makaduol ilaning butang bato. Kining bangag. Natandog na usab ang pagbati ni Jesus ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan ini gialihag bato. 39, kuha ninyo ang bato. Misugo si Jesus. Si Marta, ang igsoon sa namatay, miingon, Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman siya ka adlaw sulod sa lubnganan. Nakabaho ba mo ang patay? Usay makabaho kitag patay sa ilaga o sa American frog. Usay makabaho po tag patay sa tao. Patay sa kanding, patay nga baka o baboy. Mao na ang baho kay na. So miingon siya, baho na kaayo kay patay na ako ison upat na kaadlaw. Nadunot na, naa na siguro na yung mga nga mikaon didto sa iyang lawas. Versikulo 40. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga kon mutuo ka makita mo ang himaya sa Dios kung aduna kay pagsalig. Iyang giingnan siya. Versikulo 41. Og ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Jesus og miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod ni ining mga tawo nga aniya dinhi aron sila motuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. So adunay purpose katuyuan nga gihimo ni Jesus. Ug human niya isulti kini misinggit siya. Lazaro, gula nga ri. Og migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi, ang iyang mga kamot og tiil og ang ilang naong pinutusog panapton. Kung kamo makakita ni ini nga usa ka tawo nga baho na nabuhi, madalagan mo o malipay mo. Mingon si Jesus, badbari ninyo siya og palaka. Giingnan sila ni Jesus. Daghang mga tawo nga miduo kang Maria ug nakakita sa gibuhat ni Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Parisiyo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus. Si Jesus, tao lang ba ni siya? Naiuban mo ingon nga si Jesus tao lang. Apan kung magkapabuhi ni siya og patay, si Jesus Ginoo. Versikulo 47, busa ang mga Parisiyo o ang mga kadagkuan sa mga pare mitawag sa tigom sa labawng hukmanan ug mingon, unsa may atong buhaton ni nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kung pasagdan ta siya ang tanan mutuo kaniya, unya mangani ang kadagkuang Romanon o gub-on nila ang templo ang tibuok nasod. Nebulo ka? Sa AD 70 katuig, human natawo si Jesus, giguba sa mga Romano ang Jerusalem. Ang ilang templo giguba. So bisag moadto mo ron, guba paghihapon ang templo. Usa kanila nga ginganlag Caifás, ang pangulong pare niadtong tuiga miingon, way hibang kaagan. Wala pa kamo may balong nga mas maayo alang kaninyo nga usara katawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibuok nasod. Isulti niya kini dili sa kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pare ni adtong tuiga.
Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudyo. Unsa may gihimo sa atong Ginoong Kristo? Ikaw ug ako malaglag unta tungod sa atong mga sala. Impyerno ang atong adtuan. Unsa may gihimo ni Jesus? Siya nagpakamatay. Usa ka tawo nagpakamatay aron nga kita maluwas sa atong mga sala. Aron nga kita dili malaglag. Gihatag ni Jesus ang iyang lawas. Mao ni maayong balita. Sukad niya itong adlaw, versikulo 53, ang kadagkuan sa mga Hudyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Mga kaigsuunan dinha sa BJMP, unsa may atong himuon ni Jesus sa iyang gibuhat nato nga iyang gihatag ang iyang kaugalingon. Unsa may atong response, unsa may atong answer. Hinaot pa nga kita magpasalamat og dako sa iyang gibuhat o nga kita mutuo musalig sa iyang gibuhat. Daghang salamat. 30 minutes.